Hi, mga ko ani. Ini video is pag December 8, 16. 16 dia. Then I remember nga ngita ko baga ni kay malaag ko sa ko. Mato ko sa mama. Kay wala ra ko lang buhat doon. Since na may video, ato nang buhatan. Hilason kayo sa, nakoy doa ka sipya na. Salamat sa pagbunong, master. Hi, SMC side. Nutag ng box eh. Parang cube. Kanis, na-skip naman ako tapos nawagtang man ang video noon. Ako na-delete. Magini problema mas di ma-edit diretso. Pero ang gipalit mo ni nga bag. Mo gini ang gi videohan garon. Wala lang. Wala lang. Ano to? Pero karang gilalisa na dira. Wala ko kay ba na. Nihunong ko. Kay ba kung tanawon. Pero wala raman diya.
Nakita ko yung scoop ba? Scoop. Moro to, ulit tayo, ulit. Ulit ta. Sunod, mag-video tag ka ng tarong yun, tarong content.